May buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pwede ka po niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kailan nga Lunes o pizza 31 na nining buwan karon sa Marso tuig 2025. Straight to the O sa point. pikas bahin mahigala ang atong pagpadayon paghisgot. Labot mahigala sa kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Ang point. iyang pagsilibrar sa birthday, pero tika simple na magigaya da indekin. Magsilibrar mahigalas birthday si kanhi Presidente Rodrigo Duterte, wa gyud daghang mga langas. O very simple, sa una bisan pag naglingkod siya as President mahigala, di gyud pareha mahigalang BBM nga mag-birthday nga mag-invite mahigala og mga mo tukar sa concert. Iya ko ng style mga sukin ti paminaw ha. So ang birthday ni Presidente Rodrigo Duterte ni adtong Marso 28 mga kahigalaan. Simple ra unta to ha. Kaysa iya mga birthdays kani adto mga higala bisan pag naglingkod sa bisag sitting president siya dai wa naman. Ha? Wa ra gyud no. Unya gani mga higala katong iyang birthday murag last year ba to? Wa simple ra kayo no. Gipahuyop lang ganito cake mga kahigalaan nga gamay ganito nga cake mahigala daras pamilya nang atawa lang to sila gipahuyop-huyop lang to si Presidente Rodrigo Duterte nya karon ining hitabo ang mga kaigalaan nag-birthday na hinoong presidente mga kaigalaan nya tibuok kalibutan mo ni duyog sa iyang adlaw na tawhan. Straight to the point. Historical kini mga higala nga niduyog ang mga Pilipino sa tibuok kalibutan. Kining iyang pagka pada dito karon sa daheg mga sukin tigpaminaw. Gipakita sab sa mga Pilipino ang ilang pagmahal ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte. Medyo respect tong uban mga kaigalaan kay lain-lain maguntag opinion lagi. Bata ang mga tao nga nakakita sa kaayo nga gihatag ni Duterte atol mga higala sa iyang presidency ni reciprocate sad mga kaigalaan karon og ang katawhan sa tibuok kalibutan ang mga Pilipino sa tibuok kalibutan mihimo ni ini bisag asa dapit lalimang kag dunay tuwa sa barko, dunay tuwa sa Antarctica, dunay tuwa sa mga nag-ice-ice paday. Pero nagbutangay po mga placards mga kaigalaan og ni great mahigalang happy birthday President Rodrigo Duterte. Straight to the point. Naay naa sa tumoy sa bukid mga hikers mahigala bisag asa. So napakita sa tibuok kalibutan mga kaigalaan ang katawhan sa tibuok kalibutan nakakita. Kinsa man ang ilang gipriso nga well-loved man sa mga Pilipino. Straight to the Medyo point. respect sa uban no kay lahi magyud pananaw sad sa uban mga sukit tigpaminaw. Tagantanig pagtagad karong buntaga mga higala no ang atong pagpadayon paghisgot labot ani og ang atong mga kaigsunan sab sa Iglesia ni Cristo na napoy dugang mga pamahayag, dugang mga baruganan labot niining mga panghitabo sa atong nasod karon mga suking tigpaminaw. Tagaan tanig pagtagad rong buntaga mga kaigalaan no kay porbida kini nga unang hitabo magyud ni mga kaigalaan no. Unang higayon nga nainani kay kung buto na naon mahigala doon na naman tayo mga presidente kani adto nga nga preso. Kadtong pagka-preso mahigala bitaw ni Irap day. Unsa man to? Di man ana mga tao nga ang simpatiya ba, ha? Dili man si Gloria Macapagal Arroyo nga na detain sa to mahigala dili inana ang simpatiya sa mga tao. Pero kini nga presidente Rodrigo Duterte magistorya lagi tag tinuod no kay real talk lang kita ba. Ang simpatiyas katawhan lahi gyud no. Asig din na lang og naay ato maigsuon nga wa gyud kakita ana kay lain mi gyud tag panan-aw no. After all naman tas demokrasya ang nasod. Pero kung tao ka mahigala nga ni tan-aw gyud ka sa tinuod no. Kana bang wa bay klaro-klaro ba lang ba? Isgot lang tag tinuod ba kay mag-ingom mo ta nga advocate ta mahigala nga ang kamatuoran may itong isulti. Now kamatuoran lang. Og atong isgutan ng kamatuoran lang mas grabe gyud ang simpatiya ron ni Presidente Rodrigo Duterte. Nya doon na po iban mag-report mga higala nga di lang ko mo hingan, no? Muna kami dos DYHP RMN Cebu. Ako mo yung gipaningkamutan nga atong credibility intact yun. Kaya doon na may uban nga mag-report nga sa 200 kuno ka mga rallies day ni adtong panahona atol sa birthday ni Duterte doon ay 200 ka mga rallies nga gihimo gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa ubang mga kanasuran. Ibana-bana kuno nila nga mga 60,000 kuno ka mga tao. 60,000 sa tuba kung 200 ka mga rallies, 200 ka rallies, unya 60,000 ka mga tao,
divided by 200, ang 60,000 divided by 200, naa sa mga 300 ka mga tao ang nagrally. So, kanang puntuha mga kaigalaan, akong ipabalik ninyo, dihabi, i-double check ang atong mga posa, di ba, HP, sa gila ng uban. Mo respect lang ta sa uban, pero di ba, HP, wala mo posa na, no? Kay, ayaw kay, atong atong i-preserve ang atong credibility sa sibiyanan, di ba, HP, no? Asag din lang uban kung sa ilang gipang post. Basta kami, klaro lang kita mahigala nga, og atong tan-awon, to di po to 60,000 raw, eh. Kay bisan pag mga bata may gala sa elementarya, makasabot man mo kwintada ana. Kay mo kag 200 karalis, 200 kuno karali, pre-ralis. Unya kun 200, nya 60,000 ra kuno ka mga tao sa 200 ka mga ralis, imong i-divide na 60,000 divided by 200. Mabutang na mahigalag ta 300 ra ang nagrally, ha? Medyo kininian niya, delikado na makoreksyonan tanas mga bata ng kalakihan. Ang sa Davao landaan mga higalang nagrally, ha? Pag tinaghan naman ito nagrally sa Davao, di po ni mahitawag 300 sa po ni, oy. Dapay kidapawan, dapay, ha? Medyo madaot atong kwintadaan ng kalakihan mga sukitig paminaw ay. Kadto lang nagkaraban daan mahigala sa Danau City pag March 27 kadaghan ato nanguban mga kaigalaan. Kadto nag-cover ato kami sa DOHP amo magyung pakuyugan dito mga reporters. Dito man sa Idol Clint Lantako dito kunis kasamang Jimmy Abilia. Ha? O unsa man to 300 sa to gabok Jimmy? Idol Clint Lantako unsa man to? Kay mo na nga kita sa DOHP ato lang yung ikuan og unsay kamaturan mo lang gyud itong i-post. Mo lang gyud itong ibalita ha. Di lang ta kuan gyud og unsa nang uban panalitan. Mo respetar lang pud ta nga nganong inana ilang binalitaan di okay na lang pod, ha. Basta kami sa DYHP mahigala amo gyung giampingan ang atong credibility. Kay karon uso naman ang fake news, no? Lain-lain do na pikas-pikas mahigala hala hatag og fake news but kita sa DYHP mobarog lang kita. Kay ang ato mga kaigsunan gud arel ba mo sandig nato nga mo tan-aw sa ato mga balita, maminos to mga balita, mo tan-aw sa mga post ug unsay sultis DYHP kay mo nay tinuod. Kay ang uban ron mga higala bida nagkadaiyang naman ning mga mag-post lain-lain lang ang mga kuan kay tanan karon journalist naman gud tanan ron. So dunay mag-post mga kaigalan lain-lain lang, ha. Og dako kay crowd ilang pahiuson og katong gamay pod nga crowd ilang pong paboruton. Best radio commentator, best newspaper columnist, and best public affairs anchor, Attorney Rufil Fernandez Banyok, sa Straight to the Point. Straight to the Point. Atong balikan mahigala sa ning isgutanan ining birthday ni Presidente Rodrigo Duterte kay kinini ang naaligre magud mga higala. Ang iyang birthday ni Duterte medyo simple lagi kaayo ni siya mag-birthday. Unya, in fact, kadto ganing nag-birthday siya mahigala nga naa siya na sitting president, ha? Wa man ta kadungog day nga nang invite ni ka na mga duran-duran ba tong invite ni BBM? Invite mahigala nya mag-concert gyud wala man. Wala, simple ra kayo. In fact, dunay usa ka birthday niya, kani simple kayo ato lang nakakita na mo ani pero ako lang ipakita ba para pagpakita pag magamit sa tong discussion bitaw nga inana ka simple ha. Asa man to be atong paminawon kun Ronald. Kani oh. Naay audio ni. Be. Naghuyop sa cake, gagmay ra mga cake, murag cupcake ra mga ini, butang nga kandila. Oh. Nga tawa na sa skiti og isa kay ang kauban sa balay. Oh, simple kayo. Agi sa iyang kwan. So kanay nga birthday may gala kanang ang iya bang sense of humor. Ako nakakita mo ko ning Duterte mga higala nga kanang pag-debate man gud ato sa una katong 2016 debates, no. Tulo man to ka debates to dunay una dito sa Cagayan ang partner to GMA og ang Philippine Daily Inquirer. Yang second nga debate ato diri ato sa ang partner to GMA Philippine Daily Inquirer may partner dito sa Cagayan. Katong panahon nila ni Duterte, no? Miriam, nato si Miriam adto, si Grace po sila may nagkontra adto, si Binay og si Maruhas. Pagabot sa Cebu nga debate mga kaigalaan, ang partner ato TV5 o kami RMN og partner po nato ang Philippine Star at the time. Muna ako usa ko sa mga panelist gyud. Dito gyud ko kita gyud ko unsa ba ang kanang sense of humor sa ini ni Digong.
Ang sunod nga debate atod to sa kuana sa kinini ang Manila, ABS-CBN maoy partner with kuan Manila Bulletin ba to day? O murag mao na. Basta kami sa Cebu, ang partner ato mahigala TV5, RMN, kita sa Cebu og ang Philippine Star. So ako maoy representative sa RMN. Kita ako kakita nga kini digong na iyang kaugalingong pagka-joker gyud. Kini birthday niya may gala joke-joke ra man sa pamilya ra ni. Pero pabisag sa pamilya nga tawa ra sila ba? Inana kasimple lang ayang sila samantong audio ni dong. Ipahuyop sa cupcake. Duha ka cupcakes man mga kagalaan nya dai butang happy birthday unya dunay kandol ipahuyop siya tawa oh. Ay tabunan niya pikas ilong kay mo'y pa tie hop. Kanang kuan lagi very simple lagi kayo mahigala nga pagsaulog sa birthday. Oh. Oh, yang gihuyop ning kuan wa mapaong katawa. Oh, nangatawa ra sila. Siri karon. Simple kayang selebrasyon mga kagilaan, no? Pero karon nga ilamang gipadaman siya dito sa dahig. Dako ang selebrasyon hinoon mahigalas birthday oy. Ibo kalibutan gyud hinoon celebrar sa birthday. Asa man to? Nahon tong Davao do ba? Tawag ko no? Atong kwan sa Davao nga birthday ko no Rald. Kani oh? Tidaghana mga tao oy wa na. Oh. Tarawa. Ang mga tao nga nagselebrar sa iyang birthday mga sukitig paminaw. Global birthday celebration. Pwede pa ning ma-appeal sa Guinness. World record mga higala nga unang higayon ay tao nag-birthday nga pila. Tibo kalibutan mo yung nag-birthday. Tama. Wa pa ilay leaders tibo kalibutan na kahimo ana. Oh, happy birthday nganta oh. Limang kaneo sa Rojas Boulevard, Rojas Avenue sa Davao. Tarawang mga tao oh, ako i-describe mahirap pita gabihas sa mga tapkadaghan. Nganta ka pa birthday ni Presidente Rodrigo Duterte. Lanogod. Sa Davao pala na ha, Lanogod. Wapay laing leader sa tibok kalibutan na nakahimo anak. Oh, wapay lain. Liman ka anak mga higala. Okay ni sa Davao ni. Og uban mga lugar mga higala sa Pilipinas pati naghana. Buditso na ta sa Netherlands sa Ralco no. Akin sa man sa Davao po ni. Oh, Davao ni. O ni siya be. Oh. Nanganta ka pa birthday. Yasay cake. Dako na hinoon yung cake. Hinoon. Biski cupcake na to. Nanggidagot og kandila nga green daghang kay mga tao mura di ka tugpahan og dagom nangidagma kandila og nanganta dunay Philippine flag nga tuan nagkaway-kaway sa tunga alang sa tumaigsuon nga naminaw sa radyo apan alang sa social media nakakita sila wa pa lang leader or former leader nga nakahimo anis tibuok kalibutan dakin di mahulgan og dagom oh kidaghana. Oh, limang kanak mga kagilan. Dito na oh. Davao pa lang na. Sa Davao pa lang. Upay labot to nga na kayo. Napay sa Butuan, napay sa... Dahil sa Cebu, lahi po mga higala tibok Pilipinas. Unya sa tibok kalibutan. Mo dito ta sa The Netherlands dong. Kato sa The Netherlands. Nawar ko no? Okay ni. Okay. Kato to ang... Oh, mo ni sila. Liman ka sa Netherlands mga kagilaan. Ang ilang...
Ang tourism dito murag ni lambo mga higala kay nahimong tourist spots na hinuon ning ICC. Puno-puno ang ilang mga hotels, ha? Fully booked mga higala mga hotels. Nawa, sa maning speech si Sarah, beto balikag paminaw ko no. Tangutan ni mo siya, ang iyahan itong bag, birthday na nimo. Lagi, ano siya, usahin mo ito bag siya, 83, siya 83 na ko, 84 na ko, 85 na ko. Anak ko sa iyahang, ano, magdali, mangka. Siya kay ang 100,000 ba yan, no? So 100. Madali. Sabi niya, kasi may 100,000 ang 100 years old sa Pilipinas. Salamat sa inyo. Marami sa ating mga kababayan. Nandito ay hindi taga Netherlands. Marami ang nagbiyahe. Yung iba kahapon ay nakita ko na doon sa downtown, sa city center. Galing ng London. Galing ng Belgium, may dumating na galing ng Germany and France. Ano yung flag na yan? Norway. Switzerland. At name the flag ito. Denmark. Sweden. Gidag mga flags, no? Finland. Ireland. UK. Ireland. Ano yung flag ng dragon? Wales. Wales, naman ka no? Put sila dito. Banda sa Kuwait, yung malamang flag ng Davao. Yes. So yes, maraming salamat sa inyong lahat. At maraming salamat sa mga kababayan natin doon sa Pilipinas. Iba't ibang lugar sa Pilipinas na nagse-celebrate ng 80th birthday ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon lang ako nakakita ng tao na nag-birthday na buong mundo ay meron siyang celebration sa kanyang birthday. And it shows the goodness of his heart and the love for the people. Because otherwise, the people will not love you if they don't feel the love coming from you. So thank you very much, lalong-lalo na sa ating mga kababayan na nandoon sa Pilipinas. Kanina pa sila nagsimula, 2:00 ng hapon at hanggang daw sila matapos ang 12 midnight at matapos ang araw na ito na kaarawan ni Pangulong Duterte. At syempre, ang pagpapasalamat ko sa ating mga organizers dito sa The Hague, sa ating pagtitipon ngayon. Merong nag-apply ng permit, merong nag-organize ng ating sound system, merong nag-organize ng ating mga barikada, at marami pa silang pinagtrabahuan para mapanigurado na komportable at meron tayong time and space ngayong araw na ito para sa ating picnic celebration ng birthday ni Pangulong Duterte. Maraming salamat sa inyo, mga organizers natin. Paalala ko lang, dahil kahapon nandito po ako, kumuha po ako ng mga gamit na hindi kailangan o hindi ginagamit ni Pangulong Rodrigo Duterte. Okay, so gamay lang, ato lang ikat sa may gala gumikan sa RMN 558 Manila nga naana, pero atong ipadayon tong discussion kay niingon mahigala ang pulis. Kini kong gikot sa ubang mga media pod, with due respect sa uban, no? Ila pong gikot mahigala ra ang pamahayag sa atong PNP. Kay PNP miingon man mahigala nga 200 ka mga rallies ang nahitabo. Unya sa 200 ka mga pre-rallies o may celebrate sa birthday ni Duterte, 60,000 kuno tanan, ha? So kung 60,000 tanan, ang Davao lang daan mga higala bida. Og 60,000 people ang ni-appeal sa 200 rallies, kung ato nang i-divide to 200, na ay mga 300 di ay kabuok tao ang matag rally. Sa
man na ngang Davao mahigala landaan 150,000 man matud pa sa estimate. Labing minus ng estimate ha, 150,000 sa Davao pa lang. Pero ang atong PNP mingon nga 60,000 ra kuno sa rally sa tibuok ng rally.